Benar apa mo dia? Gablago. Tutoy ma. Apil na diha, matisin mo. Kilaw ang ilong. Yeah. Oh my god. What happened? Sino ba? Munang giugasan. Ano man eh? Unsa man niya akong... Kabaw ba? Ang. Yeah, good morning guys. Saging. Yay. Ano po din? Kita ba gani? Wrapper. Lumpia wrapper. Pero saging ang mga ibutang. Na magluto may turon nga saging. Turon nga saging. Oh. Ano si Jilo. Napanit may saging. Si Mother. Si Mother. Si Gino. Oh. Oh my god, what happened? Ay, sakot siya. Morning, katuloon para mo mudaghan. Maning ibilin kay para sa mong langgam. Nana mo dare? Hilaw man. Hilo-hilo pa man siya. Bili na mo ning tulo para sa langgam. Ang sa dito lang. Ano beri So naman ni man, so Kiat naman. ka, Jo? Ano gihiwi manan? Hawi aman na, uy. Hiwi. Ano pa si Dino? Di udah hiwi. Hiwi. Siya, hiwi siya. Hiwi. Ganun. Nasa din ang mata natin. Ang saan eh? Ikay. Isa ra gud ka buok. Isa Nasa no. may butangan ni mga ano. Maluto din na. Maluto, bito ni. Nipis mo ni kayo. Magbaga kayo. Hindi tao nga. Pala Long. Cool. na, maluto ganito. Baga, manggod. Mapagod naman na iyan ko niyan. Saging hilaw. Ano dahil mo kaon? Yes, ganun. Kaya mo plato lang be, o ka ng baso lang. Lamig, lubot na gilaw. Okay na ni. Pilitin, bungkag na. Wala si Gino di ay. Buslot o koron. Buslat o puro. Oh, Ibog siya ni Ping Ping. Kiss-kiss kung sila. wala ka kailan. Si, mau ganun ni si Gino. Salamat sa delivery Huwag ko. tubig na. Ano ba inyo ba din ang kanin? Ga-vlog ko na. Mal din ko. Sige, atong papilitan ko nuti butangan ni glue. Glaway. Glue kani. Papilit ko na siya. Oops. Mungkin, ano may ikan nga ng mga rapper? Parat-parat? Ispe. Oh, okay na nga ni. Ha? Butangnya ba natin? Ang isam na mapagod. Lagi Ito na. na na. Ikaw. Okay. Long, diri long tabangi ko. No. Ayaw. Di ko sugtan man, di po. Kaya na kita. Dali na. Ligo lagi na sila balik. Maligo di sila no. O sila dure ba? Karon? Karon sila. Maligod ka. Maligo. Ito na sila yude. Sa gahapon, may joy no. Lami ni siya labawon sa sapa. Nagpapa, ikate. Ne? Buyag. Hala. Ningan na. Tingnan na.
Uwan na po. Sa taon, mahal kayo ni paliton. Hay. Ay, lagi ka hangad. Banahapon niya akong kauban diri, oy. Natang ang layas ah. Paghaling na mo dito, koy. Ako, mahalin ka ba? Kaman Gino. Paghaling At sa babaw sa pikas lang. Sa babaw? Oh, pagdag lokay, way lokay dito. Maghaling na sila para magluto Ikaw, ng kadali ron. day lokay. Ay, lokay at ilaw. Hoy! Lakaw ba? Okay. Ikaw, magluto na mo ano ha? Luto na ta. Manon sa din na to. Hangin na. Kung ano yung katong... Itong ibutang na ko sa una dahil nga katong violet. Asa mo? Oh, gitanon. Banahapon mo diya, ga-vlog ko. Tutoy ma. Apil na diha, matisin mo. Okay, nahuman na. So magprito na mi. Pero ato may magprito sa bainis sa kung igagaw. Welcome. Mobile Legends. Asa ni? Magluto na mi. Paano ka naman di ka? Kuhangan pa na. Kuhangan pa na mi. Buya pa. Mantika sa baboy ang mong gigamit para lamig. Hindi ka sa pig. Actually guys, mo ni bay sa akong gagaw. No eh. Bago pa ni, bago pa. Hindot ka ayon ho. Talapak tanan. Tulip house. Yo. Dara. Hindi naman na kaya. Lipak tanan na po dayo. Quart. Lihan na to kay. Kaya. Iskan sa tutubig o init na ba? Asa glue? Yan mo kayo ka ng kimpit? Wow. Okay. Tinlo, di tatay kamot. Ikaw. So ayun na to gusto. Nah, kinapanan. Okay na ni. Pagod na. Eh, bunda ka. Okay. Be. Kaya maglunod na ta. Mo din ni si Gino. Ay, tig Gino dia. Mo na si Gino. Ay, boss ah. Nanguyab na ba ni Ping Ping? Naibog man ni siya ni Ping. Lolo. Mat na ang bitaw. Boss. Oh. Ha? Manguyab. Gusto ko manguyab. Ano? Barihanin do. Betul, ha? Gan og isa. Isa lang. Okay. Yeah. Naluto na pero pakibaw kung naluto naman yung food. Tanawon na to, tanawon. Tanawon! Ilaw ang ilaw. Kok suwaye ko na re. Basta, Ug gino ikawan ba na? Lapay. Yan mo na sukal? Na to pa sa merkado. Ay katong ka Ah, ay padama na. ni brown na so naluto na ni. Nalihaunon. Naman da imang nuod nga. Oh my god.
Oh, dara. Dana po ninyo na. Itong sa ta. Let's wait nga maluto na sad. Hinayan na ko nung siga para dili mapagod, sabi nila. So, first time pa na ako galuto gani. Yeah, mahal lalik ayo. Tag 5 na isa ni sa merkado. Kaon-kaon na sila diri. Oh? Ako kuno be. Gibili nagnipis kayo oh. Ginoo ko. Baru pa ubay. Pagod to do. Pagkapagod. Ay na yung siga. Mahiyaw ka. You need to have black sugar para matamis. Kaya kanyang wrapper kayo. Parat-parat niya. What happened to me? May mais. Yay! Nga ano. Naman ako gluto. Yahay kayo. Nami bata oh, nami bata. Ano si Natoy? Na mahal ka. Muna iyang inahan. Naan sa kanunay panabang. Mugawas ako kay Brody. Yeah. Yay! Oh my god. So that's it guys. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe. And sa mga wala pa nakasubscribe ha, subscribe na mo please. Yeah. See you in my next vlog.